nagapabos kanimo, iyahi kami nga mga inabuhi masunuron sa imong pulong, labi ring among nasod Ginoo, amo kini suportahan ang kaayuhan nga kini makahataw o kaayuhan sa katawhan. O iyahi kami Ginoo sa tanan panahon, Lord God. Kaya igikan kanimo ang kaalam ug ibalo nga angayan ikaw Ginoo nga mo'y mag-giya sa mga usap. Ang kausaban sa mong nasod anaa sa imong mga kamot. Kung sa among kinitugyan kanimo Ginoo o kami nagpabus kanimo nga kining tanan imong protektahan o Dios. O Lord, salamat ning adlaw sa dagkag sa kinabuhi nga niya karon nga nagasimba kanimo o ako nagaampo, kami nagaampo ang imong mensahe karon nga among madungog nga kini tinaw mabot sa among nauna o kasing-kasing nga mahimo kining mabungahon sa tanan mga adlaw samtang kami nagpaabot sa adlaw sa imong pagbalik. Dalayon mo Dios og takos ka sa tanan nga modawat himaya dumo ug pagkay kanimo lang Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo ang tanan mga imong